Guys, majung adlaw ninjong tanan. Ako na po ni Jijin Boy. Sorry minanay dari sa ijahang palijahan. Kay naman to yung nakitanda ni nga kanang naibatin-batin. Tanawon ko nun ni Jao. Na nagkalaba. Kaya gimingaw na siya sinugbang nga kananay palidya. Tuwanay, daranay. Hanggang giingon ni mo. Dako na? Para pa magtudlo. Guys. Hindi mura yung giingon ni nanay. Katong din ang ganas ko. Ang nakita mo, dako pa ni si Janay. Kaya ning kuwan maning bitay raman si Jan. Diya ganas guys. Sarang daghanan na gudlot. Masig na pa siguro ilain ay. Kaya na pa may daghang buwak nay. Hala di ay dako nanay. Di anay. Hala gikut-kut man sa ud na, yarang kasayang. Hala di arang dako anay. Hala Ginoo ko. Hala makasugba jud kanay, di anay. Hala. Hindi ay dako ang kwa anay. Nala na ang daghana dana nay. Ang kwaan rin nay. Hala na pa ko'y nakita anay. Hala rang lamia. Ikaduhan na. Di Hala. Duha ka buok na guys ang nakita nala. Hala na pa isa. Hala Ginoo ko. Hala ko nang nakakita ko dahang palidyan nang. Naman bunga dari ngadi ko na ba? Di anay. Oy katulo na ni nay. Diyan na ang lipadya guys. Diya. Nakita na tulo ka buok. Makakaon just na nayog kuan. Inatsal na nga kananay palidya. Ginoo ko ra gyud nang lipadya kita ko. Kasi napaylain na atong matumban sayang. Wa dari ray batin-batin na. Napanay na si mong tudlo nay. Oo na. Mudak ka pa na si Ja. Na. Ara ka dyan ang lipadya. Ay. Di apo di ko amud. Masig napaylain nay. Giud. Hala di apa lagi? Ha. Hawa. Di Kada ka pod. Gamay pa. Na mudak ka pa ni si Ja na. Bilin man diha. Bilin sa ni. Hala di apa nay. Di mudak ka pa na si Ja. Gikuha na. Hala sayang giud. Sa init. Kuha na ni labo. Makakaon jud ka ginatsal nay. Di pa jud nay. Gamay mo nagka pa ni si Ja sunod adlaw kari modak-dak na ni si Ja ato ni sangit. Ra jeng lamia dia. Sugba masig na paylain nay man ato makit Anak ka mura man ni hadlok dani. Ang dadto na sige tambunan sa mga dahon sa kuanang ka. Daghan na dayon tadan higma. Ani ugwa pa nagitumba ni Odit. Masalamat Odit kay salinan gyapon mig tulo ka buok. Giud lamang nagisa na gikut-kut. Grabe pus. Ud nga nagpahimos man po siya kut-kut. Lamir ba untag palidya kay lang kahamis. Kit-kitan man pod. Masig nay kubasa nay. Naman tibuwak dito ang nakitaan. Sorry sa mininanay dari sa ijang kwan guys. Garden nga. Gidabo-dabuhan ni Odit. Sayang nga gidahang palidya. Medyo ganing kay nakadaginot mig. Tulog ka buo ko. Para dyan ang lipadya. Lagi at salon ba na no? Alag taong. Napay mga batin-batin nga taong. Alaloy lamang taong. Hawa guys, mga batin-batin nga taong. Naidaghang bunga. Isa. Dakiwan man Duha. Duha. Tulo. Pat na sa. Tulo na. Upat. 5. Kari pang 5. Na pang 5. Batin-batin. Diyan na pa yung mga buwak. Madyo na naman makaatsal puta dihag managko na.
Nagkubasa ka na naman pibuwak dito. Dapat gani isang batin-batin oh. Pangunom. Nandiyan kaya mga ganas kaya naghana naman po gudlot. Nandiyan mga kamunggay kay nangudlot naman po. Medyo na laman guys na ima. Lawi-law oy. Bang palidyaw natapukan. Basa po nito ako kutsiyo. Dia para bay gamay. Dia nay mo dako pa ni nay. Dia. O tining padakun. Nagdinandana. Nga naran natin pagawa sa rong di. Kauban. Kutun masig napay dagkedahan nining tago. Natapukan magmahajog dari sa dahon sa nangka dapan nay. Dia. Dagko pa na. Duha ka buok na diha ng tinunan. Yan na pa mapay mga buwak. Hala day dako. Diha guys, day dako guys. Ko na laman ni nay. Eh natapukan man. Duha. Aman. Ana lagi. Kanang duha ta ng padagkeun. Pagajud guys gamay dia. Managke pa ni sila. Sunod si mana managke na sila. Masignada na natambunan sa namay mga dahon sa langka. Alaman guys, makainatsal mi. Paborito ra ba ni nahuning atsal nga? Lami man na isugban. Kalidya isugba. Kuan ba kanang salad nga kananay palidya. Nakapagjud ming nanay guys. Araga dyan ang lipadya ka kita. Sayang magdari ka natambunan man sa sangas nangka na. Natapukan. Sawa pa nagbagyo arang lamian ni Dani guys. Kay palidyahan dyan ni tanan. Diyan dahi sili si nanay. Dahi ka ng saingan nanay mustasa. Nay mustasa dana. Diyan ay mga sili. Diyan dadto mga kapajas. Diyan kaning Dani. Mga kwan dyan ni palidyahan. Wa man gi guba man ni udit salinan rami gupat ka buok dia halang kamunggay ang lamia dia guys ang kamunggay ang lamia nagtig dahon mapay pag panalingsing yan kamusta mga kadana yan nagkuhan guys nangka nagsalingsing na pud siya. Love you, day. Tas manang dito nagkuhan hawb dyan. Nastatay gado dyan. Nakapagko tayo datayo pat kabuok. Madyo na naman niya at salon. Batangan o ka na ginamos. Nabako no kay ginamos nang. Oh, na ako no. So, sara dyang lamia ni Paris. Sa ginamos. Andiyan kuhan guys. Good news. Kay ag mga banda ni nanay bisag na nga bali na namuwak gihapon na bali na siya namuwak gihapon jag kare na nanapos siya buwak duha ra pud kabuok siya nga bali jag kare ning sugod na pud ka nanay panalingsing na nangamuwak dito guys ag nga bali-balian oh ang tanawa nanay mga buwak jag kana pud tagduha pagajud namuwak so saradyang lipajang tiridan ni mga pinanggara pa kadyo ni tiri ning mga bandaha ikatong na ipagbagyo nga nga bali masulubon just tirig maadyo nagtanaw si diyang mga banda nga nagkabali-bali katong pagabot na haraga dyan lamiag mga buwak pero malami ra gyapon ni guys kaya nga bali na may nga bali kay na may ning puli nga tagduha pa hinuon na buwak namuwak diyan murag ka ng kauwanan guys hala namuwak po dri diya namira magpurman sa kaya nga ng buwak ka namuwak ino nag mga buwak ni nanay na mga lamig buwak na guys malamig buwak guys kaya magdigamo na pumig paniod to. Sana ba oras, Nay? Kahit na mag-alas 11. Magdigamo na po ko guys. Pangkuha na magpaniod to.
Nakahaling na ko guys dahil. Kasag man mo siga tanan na lang kay basta ihaling. Kasag mo siga guys basta lang kay ihaling. Dali ra. Ang dali ara mo hilakot. Si nanay nagtilag pas nanay. Kamong bugas kay kuan man muna mga tipasi. Dijay ko nagtilag. Is gitilagan ni nanay. Oo, di ko makakaagtipasi. Lami ra ba siya kinaisagol nga ako anay pupuwa bago ni pinagaling nay. Mama ni gidingan mo tag sa ako nga puti abala no. Mura ako ubi. Lami ra ba jinikan na ning bagong pinagaling guys kay tamis. Mama ni pinagaling. Bugas. Tipasi unon laman. Tris. Kinanglan na kuan siya tilagan. Agan nga pamag-agyot. Pero lami kan nun bisag way suwa. Lami. Man. Sang maglanlan rag puro luto. Na mga tipasi. Ano ba pong nagaling dani nga wa man tarunga na po may mga tipasi. Sinanay man may matak-ang guys sa kananay dinang agja na makoy naling. Mga ako kamunggay. Kay maglaway ko. Ni Paris dari sa kuan, kinilaw nga palit ya, nilaw uy. Kay gahapon na karni man mi gahapon kay nakapalit mas kurami og kananay karni baboy. Karon maglaway na pud, managinot ko daring kamunggay. Nabakoy ma kuha. Tuwa. Halaga tong sikwan ay kinamuwak na pud. Murag kauwan nun. Kay nangit-ngit na kananay. Langit, gabi kasi kaadjog ka ng nayuwan. Masig muuwan pa ron. Kuha na ito isang tag. Duharagod ka kuwan. Paluwa. Lawa dyan, batangan og tangad, nanay sabaw. Masing ko arte guys, kagan naman ko mga ilaw. Kay mamay ang gidakan. Dani sa kananay bukid ba? Agoy suwa. Maglawoy ganas, mga kamunggay. Saban siya naunsa na baning ang pang puro naman kaldero. Na puro kaldero na. Buang pagkaldero nga ningak masang paa. Lamiag ka ng mga bagong salingsing kay mga dagko siya dahon dya harang gadget siya ka green butangan o ka ng naikuan ganas nanay sabaw naman inoy daghang noodles dito guys, duha ka box nga noodles kay gihatag man tos tagal turas gahapon gihatag ni Florami. Lami po to siya sa gulan o kanang kuwan kamugay. Nasa man mong sanilas nga gatapi man. Di man magtanaw ni mong ismagol gapikas. Magkuan pa man ko, magluto pa man ko paniudto. Na guys, kamugay daghan nagkuan sa nga taas laman di ko kaabot. Laman na ngadto nang kay magdigamo pa man kunang magkuan sa ko. Maglawoy. Medyo na laman ay mahigop si nanay nga kuan. Sabaw. Tas manang guys, nginabuhi pas manang og ija. Ngita si Sagluya isagol sa ijahang kuan. Suman. Nagtakang na magdinangag. Kawan na rabapod. Nami color ag buwak sa kuan ang tuwangan nami color muwak sila. Napi kuan to color puwak. Makalipay tanaw nagbanda kay bisag ibali-bali na ni Udit. Kuan gyapon sila, namuwak ni noon sila daghan.
Gipuungan mo gud nga isa. Dani das dam to sa esas. Naging adlaw, diyan ang gipuungan kay gidani jagsa nga dito sa kananay pilar kay magtanom pud kuno siya. Madyo na laman na prima. Ani madyo na laman na mautan punpun ug mabuhi na. Sakto ra ni guys kay daghan naman ni. Sagulan lamang po ni ganas. Gamay dyan naman po yung lugbati dito. Eh, si mana naman po nga wa ko nakautan. Dagan na po tugudlot. Dagan na po tugudlot kay si mana naman po ko nakautan. Ano po itong pangkuhaan ron. Yan ang mga sibuyas ni nanay na. Ang lojag sa mga sibuyas. Sa linsa. Parang may bagyo. Nang mga tuwa nga guys na namuwak. Ano po yan nastatay sa kongres ng ka minang sisad ka ng balita ganda ragi diyang radyo hindi pa man paday daring na nalingsi nga mga lamigon mga dagkadahon wala na problema guys kay nanay malawoy. Nakasurvive na mga kamunggay. Dali ra man dayon kamunggay maka kuan survive. Manguha ko dari gamay nga kuan guys. Tatay nas nang ka dyan. Ana-una na bay mga udlot ag kuan. Kalugbati kay sagulan ni kalugbati maridyo. Ug ganas. Na day udlot gamay ragod mga kuan ra kabuok wala ba jud ko nagdaog ka na butanganan na lamaning kuanon kamkaman ra kay wa mo ko nagdaog ka ng butanganan ala nerang dagahan ng liso di na guys ang liso mura po ni dyan muturot paterekeun karong mudagahan narang daghan ng liso di na ata mo pa natin ni pangbudbud karon ay manguan pud manurok naman siguro ni sila dajon ang loo dyan natumba narabay bunga wala kabuok sa puwangan dari nga hangi kuha nga ko ng kuwan lugbati kay wa man ko nagdag ka na wa man ko nagdahag butanganan para ni sa puwangan ito na ni guys para ni sa puwang dani kay wa man ko nakadaog ka ng kuwan butanganan wa man ko nakadaog butanganan muli na ko kaya ning pang hawa na nila kay guys na muna diyang lingaw guys muna dyan diya sa nangka dya maminaw o kananay balita sa kananay radyo madyo lang magdiimuwan kay malapok na paningalyanan na nagkuhan guys sa palidya guys isugba ng nanay halaga dyan darab ka dyan ng lamianay maghimo makoy nga na dito si Bunay ang saladon isang mahaw baragamay hey guys danagang nilaw guys naluto na nabio naluto na guys danagang nilaw ginamos guys diya mo niya mga isagol sa mga inatsal nga palidya. Ang humot tara ba ginamos nay. Karang kahumot. Meeting magunot lulo. Darag pala dyan guys. Naglamas na laman mo ikuwang. Wapas na naglamas na sibuyas ug luya. Kamatis, pwede na sibuyas ug luya. Mo sinanay ra magtimpla guys kay laminas na nay magtimpla. Darag dyan ning lamia guys. Inatsal nga palidya nga nay ginamos.
Ay, day, be. Suka, day, be. Ali day, dan suka day. Katong mama, dede. Hmm. Katong hang. Alam, lami agad dyan na nay. Agad dyan lami agad mong suwa ka mong paniod to guys. Natsal nga palidya. Mangukad na ko guys, kay maniod to nami. Jarang lami agad mong kanon guys na, rang kahumot. Humot ka dyan ka nang naidugas na, ginangag ni nanay, kanamit pang pinagaling siya. Humuta. Mangukad na ko guys. Maniod to miron. Dasang borsa na yung imong cellphone. Mangukad na ko guys, dyan maniod to miron. Dyan na pag among suwa ganyan na itong adobong baboy. Alin na day, maniod to na taday. Tita pura mi tao ga. Busog ko no sila, mama, dede. Alin na tay, kay mamaho na tay.